Hello mga bay, karong adlaw ato-atoon bisitaon na to si Tatay Rufo katong atong na bisita last time nga higala nga yan na siya barong-barong daplin sa Baybayon. So dala na to siya og yano lang kayo, noodles, 5 ka kilong bugas. So gamay kayo nga mga sardinas. Bisan gamay lang pero makalipay na ni kaniya. Hinautong-ta nga na siya dito. Wa man siguro na siya lakaw. May lang kayo kay offer siya man usa dito. Well, naglakaw kita, na mensahe lang ka na to. Every day is a blessing. So mga bay, ang atong lakaw kay almost 2 kilometers pero murag half kilometer na lang siguro ni atong sa balay ni Tatay Rufo. Hinautong ta na siya dito ha. Let's go. Kanindot sa panahon, kanindot sa blessing sa Ginoo. Bay, na si Tatay Rufo, no? So, makalipay sa kayo. Ay, dali tay! Maayong buntag! So, nakabalik yun ko. Balik ka maulit si Bo? Nipuli na ako. Balik na po. Nag-duty. Ha? Nag-duty. Bye duty. Relax lang sa atak kay bakasyon man, bakante. Unsa man ka? Buntag, maing buntag. Bless. Bless, Lord. Tay, na ako idang kwan. Ami dang gamay, grasya. Para sa imo ha. Manawag ko akong father. Naman. Agay. Mga ko ni father. Sardinas ni siya tay. Lop. Gamay lang kay ikaw ra mo sa. Oo. Unya. Uy. Hello, ni father. Quick chow. Salamat kay sa sponsor Timinggay ha. Timinggay. Salamat. Bugas. Uy. Buhi na tani. May na lang na kay Iparis. Musta man ka? Nagagawag grasya sa gikan sa Lord. Grasya. Hindi mo na hibawan nga maabot ang grasya hatag sama sa atong tao lang. Nya, musta naman ka? Amo nang gyapon? Wala kay nagdagat Dito hapon. Nya. Pila naman ang baroto. Di may makinang ato layo. Diha ra ka dapita. Unahan na nang kuan. Unsa may kuhaon nimo tay? Nukos. Nukos nya daghan ka kung nukos. Ay usay tungas kilo. Lapit man lang ang iban nga tumagad sa layo. Laod. Bitaw no. So konsumo lang nimo. No, bugas, painit. Painit bugas no. So importante maging bugas pa rin. Bugas. Mo na bugas Salamat na. Nahago na yung kay nakabalik man ko, balik ko na ko to Tatay Rufo kay naman tay magbitbit gamay. Naghatag man siya gasa sa ato pong gi-share sa imo ha. So, quick chow ug bugas nya na gamay sardinas. Nya human basig naay mga kaigsuonan nato nga namin nakakita nga ganahan daw mo support sa imo ha. So unsa may imong gikinahanglan tay nga atong istorya sa atong mga kaigsuonan basig naay magtan-aw sa atong video nya maluoy sa imuha, kahimtang, ganahan mo tabang, no? Sa may imuhang isulti sa ila, sa may imong pangayoon sa ila. Sa may imong masulti. Sa maning sa bugas. Sa kinahanglan ni bugas. Kay di lang tambal kay mata masakit. Okay kayo. Praise the Lord kayo. Wa gyud problema sa balatian ha. Bugas, pagkaon. Bugas, mga dilata. Kana mga basic, no? Sanina. Na damo kay budlay pamunak ang damo na sinina. Damo ra ka sanina. May daghan sa sanina. Okay. So, well, sige tag ilis. Mao ra man gyapon. Unya sa pa imong ili asawa. Di na lang din. Naman. So tay unsay imong routine diri sa matag adlaw?
gikan sa buntag hantod sa gabi magunsa man ka managat o magpanagat Oo. unsa ra man ka unsa may Amo na lang. buhat O may lain trabaho. dili ka maglakaw wa kay adtuon or wala kay Depende kung are tuyo atos mga amigo. Ang kinanglanon nga mga kung gamiton na sa baruto. oh kani Ayan. imong balay unsa may okay na kay kaani Okay ani na lang ni. pero kung na kay pangandoy tayo unsa may imong gusto Ang baruto ko lang ilang sama lang ka jutay maanak. gusto kag naay baruto Iton ba? wala day kay baruto Pambot nga jutay. Ako kikwenta gaw. Ang makina sa Cebu kay Uberto Cebu. Kaya may amigo na kong nag-drive tracking ato. Ipakambas na kung pila ang Lunsen nga city. Sa kuwan na dito ang grupo. 5. Nga din size na makapin sa aton lungsod. Yan ko, sige lagi ako nagkikampas kong gada. Basing kakawit ako kwarta nga hambag na sa laod. Punos so kwarta. ang imong kuan is baruto gamay ana Oo. lang O makina. kurata no ang makina lang O makina gag. Ang ari na may kasko. makinas lunsin O, pila man na makina. Kuwan naman na ang agi kambas sa ako may 5,000 5. baka na mo ibutangan sa makinang lunsin so imo day na wala na Dili sa ako na amigo. pero na kay na sa kayan Ari kasko obra ina ang putos. ano may putos Ina na. Laba na nga to. Ang resulta mo na kadako na. aw na day na siya Ako ko kwenta gaw. Anong 20? Murag patas na. Diyan makina panday. Kaya ato na iyang po sa Ginoo kay ang Oo. grasya di na ba magsaba no o kanunay ra man ginang grasya Sekreto pero na natin. sekreto ra man na siya unya mao na siya tay tinaot unta nga makabalik pa mi diri makalaag nga makadaog grasya nimo no inana ba nya mao to na kog number kay matawag-tawag kay kada Mausad. may maluoy nga kan. o titiya ni sumaro gid na pinakaganahan nimo no mga kuan no Tinarong lang akong kuan ba. mao oh so kanay imong balay pila ka tuig naman ning imong payag-payag Lugay na pa Yolanda. kapayulanda Oh, dinin mo ko. bitaw no so to palikon day ning inani day no Di lapos-lapos man hangin. O may bongbong. Bitaw. Ang hangin mulapos lang. Di kaya mo barag siya. Mao. Kuan ha? Sige, salamat pa rin. Basic lang sana kay kuan kasi hindi ang makabalik pa ta. Kung ay grasya ug makalaag pa ko diri balik. O dili ibawan kay ang tao basta buhay pa. Oh, Manangan di makita nga maglakat layo. mao man. Mao na siya. Unya, Taman. mula ka umiglahos kay Oo. napa mi miadtuon Oh, or go. balik sa mi. Okay. Na naman kay number. Nya. Sige. Nya, salamat kay tay ha. Sige. Sige, maghatag ko Panalangin. blessing nimo panalangin. Atong panalanginan si Tatay Rufo para sa iyang kinabuhi sa ngalan sa Ama, sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginong Dios. Oh, yes. Na utunta nga ikaw magauban ni Tatay Rufo sa iyang pag-inusara, no? Oo. Kasi natin niya nga anak ka uban niya, anak ka nagduyog kaniya. Bisan asa siya dalhon sa iyang kinabuhi. Kinautunta nga magmalipayon siya bisan siya lang usa, layo siyang pamilya. Kinautunta nga masinati niya iyang imong gugma nga kaniya pinaagi sa mga tabang sa ubang tao. Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Hinaot kita nga. Panalip na ginoon nga. May nanlawas nga. Correct. Maing lawas kay para makapadayon ta, makalahutay ta. Survive ko siya imo. Yung taong panginabuhi. Ko. Kung sa man ang imo kwartahan ka niya kada buwan ato ka sa doktor. Mao. Saan man na mas maya na lang ng ordinaryo na tap. Oh. Basta tinarong pangabuhi. Ana. Salamat sumbingay followers. Salamat mga bay. Sumo ni atong salamat. yano lang no, Grasya, ordinaryo nga grasya. grasya pero lipay na kay tatay ana. Kasing kasi man. So na mga bay, malipayon kay si Tatay Rufo sa kaigsuon nato nga nanginahanglan sad og pagtagad no bisan basic lang atong natunol kaniya, yano ra kaayo, ordinaryo ra kaayo. Pero para kaniya more than that no ang pagbisita, ang pag-abi-abi mo labing importante kaayo labi na sa atong pagka Kristiyano. Hinaot unta ang matag usa maghatag og inspirasyon sa matag usa. So tan-aw na to atong mga kaigsuonan nga nanginahanglan labi pa sa mga kaigsuonan nato nga uhaw sa pulong sa Dios.